Saan ang giluto mo? Usa man na, oy. Baka kay ka ba? Baka kay gusto mo pa na ang karon niyo. Sarap, tayo sa unggoy. Say hi. Say hi. Luglugan. Pag lumingon ka, akin ka. Lingi na. Sige daw gang, talikod daw gang. Sige na gang, talikod ka gang. Wala kay ko pa. Sige gang, talikod ba? Ay sa mo krago. Sige ba na? Talikod sa ba, talikod. Sa talikod na. Pag lumingon ka, akin ka. Kuha na mo tiyan, oy. Tebot anay bi. La. Ano ba yung salitang mahal? Wala kay bibigyan mo. Sagutin mo ako! Paspasagang. Ano ba sa'yo ang salitang mahal? Pan ba? Nako gusto na ko yung kuan si mo ha. Na, sagutin mo ko! Gang sinagang. Gang. Paspasa ang kuan. Ikalima lang. Halik itama. Huh? Halik itama ikalima. Ta. Istorya ba? Halik itama ikalima ka beses. Halik itama? Oh. Halik itama, halik itama, halik itama, halik itama, halik itama, halik itama, halik itama. Oh, tama na. Nya usba pag 7 times kana paspas na jud kayo. Halik itama, halik itama, halik itama, halik itama, halik itama, halik Mahal itama. din kita. Wala ka gets gan. Ha? Wala ka gets. Hala. Mas pagod. Halik itama ikapito paspas kayo. Halik itama, halik itama, halik itama, halik itama. Paspasawa. Ha? Paspasa halik itama. Oh, halik itama, halik itama, halik itama, halik. Mahal din kita. Sa mina ato. Paspasa ka na. Halik itama. Paspasag taman. Paspasag taman. Sa Halik mana? itama. Halik itama. Ay, halik itama. Paspasagan halik itama. Halik itama, halik itama. Halik itama, halik itama, halik itama, halik itama. Pabutangan daw ni Digo. Anang hilat ang babi. Hindi sa mukong kabunggay, nilipian sa. Da. Halik itama, halik itama, halik itama, halik itama. Oh. Sa mana ana? Paghinay maning mo paspasag taman. Ha? Paspasag taman. Halik itama, halik itama, halik itama, halik itama, halik itama. Sa mana? Bugol. Ada nang elektrik pa no? Eh, Ayaw kay para sa hangin. Ay mo panutan ko mo. muna kinabuhi gang sa pobre. Gang mo tawag guys dai. Magbinisaya lang mi ha, magbinisaya mi kay. Nga, proud to be Bisaya jud mi. Giluto ng tiil sa unggoy. Kaya naman siguro ni mo ni gang. Kaya magitika kana na ba? Ka. Shine. Patag
Tawag sa tuwa, nagagahi naman. Ano ka dahil? Yun, nag-tester oy. Oo, ano ka siya gawin? Daw, testingin daw. Ito. Daw, testingin daw. Kanang kutsilyo may kuha ng baba. Tester, ay! How dare you! Huwag tinidor ito ka. Hmm? Huwag tinidor. Mahal! Uy, labi na! Hatag ang ligong. Ano na init kayo, mapasas dito. Ah, kahangula na. Ayaw, pagdong. Gong! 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 Digong! Digong! Psst! Ikaw lang. Dili ko. Baka nako gibuhat. Ha. Tarong ga? Okay. Ha? Pag na. Kaya nanin mo? Lugan kayo kayo mo na mag-usap. Murag ikaw. Wala ka gano'n, patatoran ka na lang ako. Kapag lagi na. Hmm? Tell me. Pulahan, huwag ngabil ka mo dyan. Sige. Magabot man ta. Sige, kiss. Sige na, kiss na. Digong, it's your bahin-bahin, digong, Kay sarap ng na. Ikaw may model na ko gang.